No. Hindi nakakawa ko. Hinay, hinay lang, hinay. Eh, tako hinong tabong doa dito may kalikitan niyo. Lakaway ninyo mari. Biskut. Oh, parasa. Nalakaw. Ayaw. Nangurog. Pinigilalaw ng bata gong mapagdala nato sila dito. Oh, para magpakugos sa tuwa. Ha? Apil ka sa kon. Ha? Nag-video mangko. Saka. May pasinday ako, may problema. Day! Utas sa manay, daan pa magkari. Yung pinadingan. Huh? Dingan, sumpayan, pinataas. Pinana ba? Pretong sa isip ba nga. Katubong to. Alayo, apa dia? Kumlaos, dire ko. Tasan ay.
Mo tayo mga mutuyok pa daw. Rosie no? Ha? Rosie. Rosie. Rosie? Oh, parahas mo ha. May pera Rosie ko. Sagad. Kamu na yung laos, hindi na kumlaos. Hindi mo kaya. Wangag na ganay. Tayo. Natay, ayun nagsaka nga today. Narira today. Angat! Oh, may pinag-grocery ko. Saka pa. Oh? Layo pa na idrit eh. Tuyok pa. Tawan tuyok ang cross jud do. Ang cross. Patuyok pa daw ano. Libot pa ta. Wala pa man kini. Saka man ni sakyanan ug naay sakto nga dalan. Kapay dali guys, dali good guys. Wow, no. Problema na kay tubig nagtipagap. Kamu laos. Ito ka ginawa kay face mask. Day, kumal dito manimo. Layo pa? Tuyok pa tayo to. Ay! Ay, kutas na kayo. Ay. Sorry ko ta ba? Hi vlog, welcome to my guys. Apoy, may kana sige. Yan apoy ato lang set si Aki. Gitungas! Wala pa yung tubig dala? Muna saktong exercise. Nay, ang bilbido. Gugo ko yung lubot. Excited kayo pag-uli. Asa mo gikan? Wala lang. Ilan lagi? Patay ko lang. Tagulay bags, no? Ito, oh. Asa? Hala? Agwantahan na lang, good gin, good? Baka, uy, di ka baboy, uy. Ang isa, naghangak. Kita kaingo to slide buski alat ini dito ba? Kita may kita binuangan sa trabahanti ay. Gibiyaan na ko na to sila dito, di sila kalakap. Pag-abot na dito niya, may sa tilit. Nga mo namiyaman mo buhi. Ya, ikaw na po dyan, amak dito din. Amak din. Oh. Huh? Ikaw po yan po rin na. Doon na lang mga katunga. 1/4 kami. 1/4 pa, patay. Adores. Papa, sorry. Hi guys. Hi. Hi vlog. Welcome to my guys. Apel yun ako to din. Sinigitan ng dito ro. Contestant number 1. Welcome to Maol.
Dagan ba yun? Wala pa ganit ni katuwa sa sikasik. Basta na ganit ni sa sikasik ba? Ay, entrance, banday 20 dire. On. Munang ganit mo. Matanaw tayo yan no. Yung na-entrance. Sa Mountain Top. Ano tubig na dito? Walay hangak ba? Di mo sa daw kay nagsinilas man to. Tama ka, hindi man mabasa. Mabasa ko nga, di puno. Ang hangak ko. Ang ilaw ng isgat. Tama na. Welcome to my gulayan. Tagis na lang. Libre mo. Sama niya natulog sa bata ni Ron. Nung wala daw ni mo kauban si Tata ni Madam. Kaya sa kuyo. Ay, lamang. Ganga ba, ginawa. Ito po ba? Ito ang puro ko. Itong istambayan. Kita ka? Tuyo ka na. Doon, dito tagi ako kita. Ha? Tagi kita. Di ba? Wala si Boski sigulang. Si Boski dili lang ko. Oh, kono love team sa kon, love team sa League Sin. Bawal mag-shoot. Hoy, hapit na ta. Hapit na ta, nalay kantin sa nahanap po. Hala. Nanamoy kabihanan. Tama kita sa tuig, gusti ron dala. Okay. Sige. Tara oh. Lord Jesus! Halasin! Mutuyo pa ta din ha! Oh. Mo to siya. Kaya. Makaya na to. Oh, tubig. Dol. Istoryahon na mo, na ikuha no shoot. Dani lang to. Para kita mo na host. Lost din? Ako. 20. Bahalag to nga sol, basta naalay kisap-kisap po. Doon na lang jud. Tara, kita ng cross. Tara, babaw. Sa pinay ka? Oo, to tungas na doon may cross. Nagisimbahan ganyo. The Holy Land. Welcome to my vlog.
Dali ra kito nahuro tong isa ka cellphone ginangamaga. Na pull dayon pagpadulong pa nato. Tugig nga bakante ato. Doon na lang. Kulit-kulit din na. Duta ka. Oh, trapo ka na. Apa ito? Nice spike. Lolo. Trap. Ang pagnauga na ba may lisod? Trapo juga na pagnauga na. Halikutas. Halikutas. Sorry, Rikwani, no? Welcome to my farm. Sibuyas, oh. Oh. Tambukan sibuyas, gang. Di gang, kau yang picturean dia gang. Picture ni doon ni Raymond te. Kamu lang. Hindi ako yapin. Kaya taning gihangap ko eh. Picture ni ako gang. Si, Marilyn te. Ito. si. May kami na kape.
Asa pa mo dayoy? Mas pala! Isa pa! Ay, posto kaya nan. Bana kalaag. Masaka po mo sa live Rose. Ben! Oh, slow. Bro. Babae lang. Bawal mag-short. Bawal makananak. Ha? Bawal na shirt na ko. Bawal man ka. Bawal ang short pag sibuyas. Saka tayo man. Sa kapat lagi selalu dito. Dulu lang noon. Papapicture ko tayo na, oh! Agaw po mag-agaw dili kiti man lakbo. Slide! Picture sa ito. Picture sa ito ba? Dari, oh. Tingko dari. Ay. Sige na, bakit ano ka? Ta. Tengok ta. Gina. Hey na. Hey. Ta kapit tao, mabot na tao. Sa pamirong cross lang guro tao eh. Ah. Uy, dali mo! Dali! Dali! Diri lang. Picture. Diri ka. Dito ka. Dito ko sa
sa ubos oh. Dahil lang, laro ka. Para makita ang kuan. Lugsungon. Bakit ang cruise? Yan. Balenta. Kailangan kita lang nagpakilit. Kaya uy. Manoy. Picture ko dito oh. Sarili pag-yoga. Balik ito. 1, 2, 3. Ah. Ah, Dilio. Troy. Kani kay dali ra kayo kay. Na katulog dito. Saka to. Ha? Sure pala sa ganun naman. Sige. Hindi, susunod sa picture na. Taga rin. Lord. Awa. Sa taas. Namoy po yung kuwan oy. Tinatangan sa loob. Bakit? Ha? Bigyan kayo. Ang picture ako dun sa ubos gago. Mabalik ang ubos lang. Sige. Na?